Pertama Andres, makatagtag bata ka. Sige, sige, pasok ka na kami. Gagalim. Napanag. Bak! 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 Narutay man na ang kurang nga tao. Hoy, Bak! Madina yang mangmangag. Mangmangig ka, ang sayig, apayarto ka manayin. Awisig ka kumabak, kadati pa pananta. Adin numayamanin pa pananta, at saka ata, anak kita dalam. Makitkitam na garudan na Pakadwala ko makanyam, galak tirabong. Ukistis na ba, magala ka latira bong, magpadwa ka pa'y. Tadati lukot ko, Bak. Ay, maday, look out nga, bagbagam dita. Ano, madim kayat? Masika, pagbigbigyan ka, sakmaday. Woy, sige man latan, pagalantang araw. Basta ako sakbala, Taka, taka. Papanan niya nga. Papanam! Ay na, aw mula makita ang harabong tuyan. Andres, may kita man, may kita. Bak, nagkatu makikita ang kawayan. Ukistis na bam, niapong mo, wadyan lakay nga palaing. Ni, ewan niya. Apay nakuha kayo ng tito, Bak. Apay, sakti pagdamagam, Andres. Andres, ang tasik gan, damagin ta no, nakakuha net toy. Sige, Bak. Ganang matibalsig. Ang paimanin, Andres. Takabutong na tanong ka. Sa bagay, Andres, balitak nalayang karate atang alakay. Bumbaak, naibaganan mo lang kanyan, ibakit ko ata. Tangar mo din. Sige. Niyapain niya kukuha niyo tao, doon nga po talang. Ang nakakuha dito, lakay nga palaing. Abong, damdamagan na kayo, ano kakain nyo dito, oy. Agala ko matirabong. Ay, pasensya ka na, abong, naibatak. O kisti sa bam, nagsakay, di galagal alwad. Nakita ka, Andres, isiman na gito'y rabong. Suna mo lang siguro mangibibos dito. Apay nga dito kay Galala, umuyo nga bawal dito, oy. Apay nga bawal, kanyayo bati nga kawayan. Madi. O madi mo gayam, karatsing kayo kayo. Ang sakit! Andres, karatkin na ta ka, no? Nagturid man ato yung alakain. Ba din sa mabuting tigim ta, Oh, no! Ana balita pa, nabayag tayo nga madi nagkita na. Ana, kugit kan? Madi pa'y baak, supot palata. Ay na, madi nga makasawa, Andres. Supot pa, yakin ka natata. Supaya baak. Ano pa, kaya iyo, kugitin ta kayaw. Diyan kayo nagpakugay, mabuti nga. Nakabuting mo, lakayang kan, mabuting kapay. Baka kaming nga sakit. Madi apong, kaslakin ni kuton lang. Uy na pong, paiso ajin baga ni Andres. Talaga, Andres? Una pong, kaya magpakugitan. Sige, may atakon. Sino bag kugkugit tayo, damuyaw? Ay na, pagsapol ka pa ilati sa bali apong kesi kami, expert kami ni Andres. Wow, expert kami apong. Amami nga kinugit mi ka, awang pa iti sumablay. Paiso mga tatay, bagbagayaw. Baka kalukwan manayin. Agpaiso apong, nga pingalukunda ka. Apong nakanibagot ko, maramid mi kiti kanyayan. Nice. Ano apong, game? Ana, tatan na pong, madida kayo nga, uyuin nga, supot kayo. Sige nga raw, tatan. Ay pagkugit nyo nga. Kudagiti ni apong, tagiti ti pampalakasan nga pangkugit may. Pigkalkalawang samay. Hana pong, pintura lang agita, na parasya-parasyakan. Ana, rugyantan. Sige nga raw, rugyan tayo. Sige apong, rugyan tayon. Patay dyan di kayo tugaw. Ta, pagkakit ta. Dito tayo nga talagan. Aw na bungnan. Ay na, awantiin na bunganin, awmat tao, si tayo lang mo. Una pong, mo ti tao ni. Andres, stay put ka pa lang kita, tasak timang busat. Sige ba, paglabos mo, it's your turn. Baksit. Oh, di kayo nagaraw apong. Sige, rugyan mo. Ay, guro ka. Galak pa natin ang bulong, nangalangalan na.
Pertama Andres, makatagtag bata ka. Sige, sige, pasok na Galgalim. Galgalim. Napanan. Ay, apo, kawampay. Paano na paano na? Kilmong ko pa ituloy. Natilmon na yung sa Di ka nagaraw, apong. Apayin, Andres, tag-culbait. Ato na pa yaji chicharon nga limang tawin nga na-stock. Ano ba ak? Nakabudol sa mga tabalsig mo. Siya mo ba? Try ko man na mabalin natin bunanggaw. Sige, Andres, amok nga natadi mata buning mo kay. Tingit ka tan. Ay na, natadumatoy baak. Ha, pagsagit pa lang ata ko, naisinang katago sa atan. Sige pong, ikidong noon, rugyala kaon. Andres, naiwan saan? Naiwa nga, nakita mo na nga ron nga tumalbog kaslabula ti bunanggaw. Ngay, nagusingampay. Ano? Adi yun sa magkaya? Kuna, no-expert kayaw. Expert kami, apong. Kaso, tata kami lang naka-enkwentro tay kasta ka culbait. Kasa natatan baak, madinan sabok makugit na pong. Supay, Andres. Ano nga ta? Madi ka madanagang baak. Ato na eh. Ha, pangmalakasan nato yun. Dapat gaya mindulin mo, Andres. Boy Scout nato baak, laging handa. Yeah, boy. Sige na, rugyan yun. Adopay nga tungtungan yun. Naktanga kaon. O, Andres, try mo. Sige pong, sure ball, makugit kan. Kita man no, madi tumalab. Andres, naiwan. Ayos. Baga lagaro doon, pamalakasan na to. Pisa bagsa dyan. Apong, bagi ka nga subutatan. Kugit kan. Agpaisaw, ay kunayaw. Kaslakinit ko tun lang. Ngim na tilmon mo aji bulong saba. Ana apong. Mayat. Unbak, salamat ah. Madita ko yung tatan. Uy na pong, awan tibayan na ata. Libre pa eh. Ni, nagsurte mo tayo. Naanos kayo mo lagayam ya. Salamat ah. Gawin na apong. Si kayo lang miti madinaanos kanya mi. Pasensya kayo na. Tata, gayom tayo. Yeah, boy. Sige raw. Salamat ah. Sige, nakaon. Apay, madi kayo gala tirabungan na pong. Maden, si kayo latta nagalan. Ayos, Andres. Mission completed. Bubak! Apong, pati yung lilipatan na. Dayasan nyo tibulong kamera, yung taka ko, nabilis lumaing. Bueno, sige, salamat ulit ah. Apay kasi, bagam Andres nga, kasi tipagdayas na. Ampay, kayos lang mata. Okay sabam, di kasi dito yung bagam nga pagdayas na aji kaslaki ni Dimse. Kita lalo nga lumtay. Ayun, pinatatam lang yung baga. Atakit, padalos-dalos kan tumoy. Apong! Li, awaling. Naspak taman kinibagot kong. Tanan, ibalsig mo. Uy ba, kulay na mata. Naspak taman eh. Nyamot eh.